masasay! Shy, huwag kang masasay. Go lang ng go. Kasi na ako man, ha? Grabe na. Nano pa man! Amo na ini! Go, Shy! Huwag kang masasay. Go, Shayla! Sorry po. Tara, ma'am. Cute. Go, Shy! Mulbat kaya rin ini. Bati ba ka? Maurag. Mauragun. Mauragun. Kasi kang ano. Go, go na. Ta. Sige. Sige. Sige, go, go, go. Go, Shy! Shy, huwag kang mashy. Go lang. Gabalos pagsiyak. May pinagkasagupan. Go, go. Dapat, ano nyo na lang? Oo, kapikon. Patikon. Shayla! Ah! Ah! Alis dyan, Goy, matulog makulang ka dyan. Subay lang naman siya. Shayla, sumabay ka! Sabay sa ano, flow. Gonna go with the flow! Shayla, sumabay ka! Sabay lang. City ko. Bawal mo bagay na didi? Nag-choice ka ba, girl? Shayla! Shayla! Joy, huwag kang masay. Ano ko ba? Shayla! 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 Sabay lang, sabay. Sabay. I'm sorry po. Lipat na ko mo duman. Dali, maliban kita pa dali. Malit pa ka to. Duman ang pagkakita. Para makasaya kita. Dali na mo. Para mo ni pakisama. Go, JB. Go, JB. Pamba naman. Go, JB. Go, Jeb. Jeb. Sir, duman ka mo. Sa ganoon pa na. Go, Gadus. Jalan. Nasaan? Jalan. Si Gadus. Oo, may nasa Gila. Ganda na. Ganda ba? Ang Barbie mo. Kaya ni Pagtingin. Ang score? Ha? Ano pa saan? Sabay! Sabay! Go, Shayla! Go, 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 go. Sayang, sayang. Yan! Sabayan. Yan. Shayla! Gol mo na! Shayla! Gol mo na! Jay. Shayla! Go, JB. Time, Shayla! Time machine. Time machine. Shayla! Joke lang ito.